Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Okay, so salamat sa Ginoo kay nagpadayon kita sa atong buluhaton sa atong gisunod nga pagtuon ang basic evangelistic lesson ug ania nakita karon sa pagtuon sa ikaduhang bahin mahitungod sa biblical church life. Biblical church life because we do not want our church to be unbiblical, and that is why dili nato buot nga aduna kitay mga practices sa sulod sa iglesia nga walay basihan sa pulong sa Ginoo. Ug atong pangayoon ang tabang sa Ginoo sa dili pa kita mopadayon sa atong pagtuon. Magampo kita. O labing gamhanan nga Dios, nagtuo kami nga gimahal nimo ang imong iglesia to the point nga imo kining gilukat pinaagi sa imong hamili nga dugo. Imong gihatag ang imong kaugalingon aron mapalit nimo ang imong iglesia ug hatagan og kagawasan gikan sa pagkaulipon sa sala. Ug salamat o Dios gumikan kay ikaw mo'y nagatukod sa imong iglesia, ikaw mo'y nagatanom sa imong iglesia ug dili kini palpak nga pagkatukod magpadayon kining malig-on ug magmadaugon hangtod sa imong pagbalik. Salamat o Dios. In Jesus name we pray. Amen. So isip review mga kaigsuunan no, kung atong gamiton ang pulo nga iglesia or simbahan, wala ka na nagapasabot sa INC sa grupo ni Manalo. Ilang gigamit ang term nga iglesia. So ilang gi-adapt pod kunuhay ka na nga term, pero ang but ipasabot sa iglesia gikan kini sa Griego nga pinulungan nga ek ug kaleo. Ang but pasabot sa ek is out of, ang kaleo is tinawag. Tinawag gikan sa kalibutan. Itawag sa Ginoo ang iyang mga katawhan gikan sa kalibutan, gikan sa pagkaulipon sa sala, ug gitigom isip usa ka panimalay diha sa lawas ni Kristo nga gitawag og iglesia. So, ecclesia, gikan kini sa Greek word nga ecclesia, mga kaigsunan. Ug atong i-review ang atong gitun-an ni adtong miaging semana, unsa ang matang sa membership sa sulod sa iglesia. Kinsa ang atong dawaton nga mga miyembro. Atong nakatunan nga ang miyembro sa simbahan sa atong Ginoong Hesukristo kinahanglan regenerate membership. But ipasabot, tinuod nga na born again. Kaniadto patay ang kalag sa usa ka tawo, dili gayod makakita sa himaya sa atong Ginoo, patay gumikan sa sala, pero gibanhaw pinaagi sa gahom sa espiritu nga gigamit ang instrumento sa pagwali sa ebanghelyo. As the gospel is proclaimed, ang patay nga kalag sa usa ka tawo nabuhi pag-usab ug iyang nasabtan nga siya makasasala ug dili niya maluwas ang iyang kaugalingon ug iyang nakita nga si Kristo lamang ang tinuod nga Dios ug manluluwas. So dili diay ang usa ka tawo magpamiyembro sa simbahan para maluwas. No, nagpamiyembro siya sa simbahan gumikan kay luwas na siya. So kinahanglan nga interviewon, dawaton nato ang testimonyo, paminawon nato ang testimonyo kung nasabtan bagayod niya ang pagtulunan sa libre nga gasa sa kaluwasan nga gihatag pinaagi kang Kristo. Si Pablo nga kanhi manlulutos sa mga Kristohanon
niadtong nakabig siya diha kang Kristo, gusto niyang magpa-member sa church dito sa Jerusalem, wala siya dawata dayon kay dili pa kumbinsido ang mga tawo nga tinuod siyang nakabig. Mao nga gipaminaw ang iyang testimonyo ug si Barnabas mao ang nagpataliwala aron madunggan nila ang testimonyo ni Pablo. So it should be regenerate membership. Dili kita magpamiyembro sa simbahan para maluwas, kundili magpamiyembro kita sa simbahan gumikan kay luwas na kita, giluwas na kita pinaagi sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo. Dili lang regenerate membership, kundili sanctified membership usab. Adunay mga ebidensya sa kaluwasan nga nakita sa kinabuhi sa usa ka tawo, nga aduna gayoy kabag-uhan sa iyang kinabuhi. Nga kaniadto nagkinabuhi siya diha sa sala, nagyanang siya sa sala, pero gumikan kay giluwas siya sa Ginoo gikan sa pagkaulipon sa sala, aduna gayoy kabag-uhan nga masaksihan sa iyang kinabuhi. Permanenteng kabag-uhan mga kaigsuunan, gumikan kay ang kasing-kasing nga bato gitangtang sa Ginoo, gipulihan og kasing-kasing nga unod. Ezekiel chapter 36 verse 26 to 27. Remember, ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo dili lamang kaluwasan gikan sa impyerno, kundili kaluwasan gikan sa pagkaulipon sa sala. Kaluwasan gikan sa pagdumala sa sala. Ug ang ikatulong matang sa membership nga kinahanglang i-observe sa iglesia kining gitawag og voluntary membership. Walay pinugsanay. So voluntary gayud. Sa membership interview, dili ang church mao ang mo-schedule sa membership interview. Ang gustong magpa-miyembro sa iglesia mao ang mo-ekspresar sa iyang intensyon nga buot niyang mahimong kabahin sa iglesia. So sa atong iglesia aduna kitay membership class before ang membership interview, pero pagkahuman sa membership class magpaabot ragayod ang iglesia kung kanus ang maka-decide. Ang usa ka tawo moingon nga, pastor, gusto na kong magpa-interview, pwede ba nga mag-schedule? So diha nga time i-schedule ang interview, paminawon kung tinuod ba gayud siya nga naluwas. Ug ang membership according to the Bible is covenanted membership. Gikasal ka sa lawas ni Kristo, gi-graft ka sa lawas ni Kristo. Busa nahailalom kita sa pagbulutan sa pulong sa Ginoo kung unsaon nato pagkinabuhi sulod sa iglesia. Mo kadto ang atong leksyon ni adtong miaging semana. Now karon mopadayon kita sa atong pagtuon niining taknaan, no? How are members led and fed in the church? Once nga ang usa ka tawo nahimong kabahin na sa iglesia, unsaon man nga ang iyang kalag mapakaon kanunay, maatiman kanunay. How are members led and fed in the church? Well, ang tubag ni Ana, anaa sa Epeso Kapitulo 4, versikulo 7 hangtod sa 11. Adunay gipangtuboy ang Ginoo, adunay gipangtahasan ang Ginoo nga mga kalalakihan nga mubarog sa iglesia aron muatiman sa mga kalag sa mga katawhan. Ang Ginoo gayud mao ang gatahas niini, ang ga-assign niini. Ang giingon dinhi, ang matag usa kanato gihatagan og gasa sumala sa kabubuton ni Kristo. Kay nag-ingon ang kasulatan, sa pagkayab niya ngadto sa kahitasan, nagdala siya daghang mga bihag ug gihatagan niya mga gasa ang mga tawo. Unsa may gipasabot sa giingong pagkayab niya? Nagpasabot kini nga mikunsad una siya ngadto sa kahiladman sa yuta. Busa siya nga mikunsad maura usab ang mikayab saylo pa sa kalangitan aron lukpod niyang tibuok kabuhatan sa iyang presensya. Ang mga gasa niya mao nga ang uban iyang gihimong mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga tigsangyaw sa maayong balita, ang uban mga pastor ug mga magtutudlo. So ang uban mga pastor ug mga magtutudlo. Na unsaon man nato pagsabot kining Epeso Kapitulo 4 bersikulo 7 hangtod sa 11. Ang but ipasabot niini kini nga mga church officers. Unsa gani kadto nga mga church officers? Apostles, prophets, evangelists, pastors and teachers. Kini nga mga church officers, apostoles, propeta, ebanghelista or tigsangyaw sa maayong balita, pastor ug magtutudlo,
Kini nga mga church officers gihatag mismo ni Kristo gikan sa iyang harianong trono. Ang Ginoong Hesukristo mao ang naghatag niini. Dili dai kita mo-assign sa atong kaugalingon ug ideklarar nato ang atong kaugalingon nga pastor ta. Iproklamar nato sa atong kaugalingon nga pastor ta. Si Kristo mao ang naghatag mismo niini alang sa iglesia. Ug ang Biblia naghatag nato sa mga ilhanan kun ang usa ka tawo tinawag ba aron mahimong pastor or dili. Mao kini atong tun-an sa mga sunod nato nga mga leksyon. Dili ingon og magpataka lang ta og ordina sa usa ka tawo ingon nga pastor unya wala di ay sa iyang kinabuhi ang mga ilhanan sa pagkapastor. Aduna may mga ilhanan nga gihatag ang Ginoo sa Biblia. So wala kita pasagdahan sa Ginoo nga mahimong hanging kinsa man ang atong i-ordain ingon nga pastor nga modumala sa iglesia. Adunay mga ilhanan ug ato kining tun-an sa mga sunod nato nga leksyon. Ang tinuod nga mga church leaders dili minugna sa tawo, kundili tinawag ug binansay ni Kristo. Mao kadto ang nadungga nato sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 7 hangtod sa 11. Ang tinuod nga mga church leaders dili minugna og tawo kundili tinawag ug binansay ni Kristo. Dili di ay kini self-proclaimed nga giproklamara nato ang atong kaugalingon ingon nga nangulo sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Now, ang usa ka pangutana, what about apostles and prophets? Pastor, aduna pa ba'y mga apostles ug mga prophets sa atong kapanahunan karon? Kay klaro kayo nga aduna pa'y mga tigsangyaw sa maayong balita, mga evangelists. Klaro kayo nga aduna pa'y pastor ug magtutudlo, pastors and teachers. What about apostles and prophets? Ang tubag anaa sa Ephesians chapter 2 verse 20. Ang giingon dinhi, gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta. Ug ang bato nga gisukaran mao si Kristo Jesus. Ang mga apostoles ug mga propeta di ay foundation. Kung magtukod ta og balay, ang pundasyon kas-ara na itukod. Si Kristo mao ang bato nga gisukaran, pero ang mga apostoles ug mga propeta mao ang foundation gitukod sa sukaranan nga mao si Kristo. So kung founding stage ang purpose or ang tumong sa mga apostoles ug mga propeta, buot ipasabot natapos na ang ilang ministeryo. Wala nay mga apostoles ug mga propeta sa atong kapanahunan karon. Apan ang mga pagtulunan sa mga apostoles ug mga propeta atong gitun-an karon nga naha-record or nahasulat sa Biblia. So ang atong iglesia apostolic teaching buti pasabot ang mga sinulat sa apostol ug propeta atong gitun-an aron mahimo natong guide, giya sa pagdumala sa iglesia. So ang tahas nila, ang tahas sa mga apostoles ug mga propeta founding stage sa iglesia ug natapos na kini. Usa ka pinasahi nga pribilehiyo nila ang midawat og direktang pinadayagikan sa Ginoo. Ephesians 3:5. Ang giingon sa Ephesians 3:5 kaniadto wala kini ibutiyag ngadto sa mga tawo apan karon gipadayag na kini sa Dios pinaagi sa espiritu ngadto sa iyang balaang mga apostoles ug mga propeta. So ang mga apostoles day ug mga propeta nakadawat sila og direkta nga pagpadayagikan sa Ginoo, nadunggan nila ang tingog sa Ginoo. So ang mga prophetic revelation or direct revelation from God panahon ra kadto sa apostoles ug mga propeta. Ang kanang mga tawo karon nga mo-claim nga nadunggan kuno nila ang tingog sa Ginoo, nakig-istorya kuno kanila ang Ginoo, dili jud kana tinuod. Unsa ka ang tingog sa Ginoo no? Bass or tenor? Di gyud na tinuod or soprano or alto. Dili gyud na tinuod mga kaigsuonan. Dili kini ang kaso sa nahabilin pang mga church offices. Ang nahabilin pang mga church offices, evangelists, pastors, and teachers. So, sa tanang mga iglesia, aduna gayoy mga mubarog nga tigsangyaw sa maayong balita and each one of us can witness for the Lord Jesus Christ. Pero aduna gayoy mga kalalakihan nga adunay special gift of evangelism. So it's really a blessing kung ang mga
kalalakihan sulod sa iglesia mabansay aron mahimong mga ebanghelista or tigsangyaw sa maayong balita. And then aduna pay mga pastors and teachers. Ang mga pastors expected gayud kana nga sila mutudlo. Dili pwedeng mahimong pastor ang usa ka tawo nga dili makamao mutudlo. Kinahanglan do na gayoy teaching gift and preaching gift. Okay. So unsa ang kalidad sa church leadership? Unsa ang kalidad sa church leadership nga kinahanglan mabatunan sa usa ka iglesia? Una, it must be an evangelizing leadership. Bot pasabot, kana nga church adunay pakabana nga dad-on ang mga nangawala ngadto kang Kristo. So, ang church kinahanglan di ay nga magkugi sa pagsangyaw sa maayong balita. Ang church mo'y manguna sa mga mission outreach, sa mga Bible study sa komunidad. Trabaho kana sa church. Ang church nga naara sa church building kanunay, dili mo gawas aron magwali, aron magsangyaw, aron maghatag og mga tracts, kabuuton ang mga children, kabuuton ang mga nanay ug mga tatay, sangyawan sa pulong sa Ginoo kana nga church mamatay. Malah kana nga church ug dili gayud mutubo. So, ang implied nga responsibility sa iglesia mao nga kinahanglang nagawali sa ebanghelyo ug nagatabang sa mga magtotoo nga mahimong mga saksi alang sa ebanghelyo. Mao nga kung nakabantay kamo sa ministeryo nato sa atong iglesia, sa nagkalain-laing dapit, do na gayud kitay panahon nga gigahin aron matrain, ma-equip ang mga kalalakihan aron sila makabarog, mahimong mga magwawali, mahimong mga ebanghelista. Dili man tanang preachers, pastors, ang nindot gani nga ang tanang mga kalalakihan makawali gayud. So tahas kana sa iglesia nga gihatag sa Ginoo nga tudluan ang mga kalalakihan nga mubarog, ingon nga mga magwawali og tigsangyaw sa maayong balita. Ikaduha nga matang sa kalidad sa church leadership mao nga pastoring teaching leadership. Kinahanglan ang church makugihon gayod nga mamastor. Ang but pasabot aning pastor muatiman og kalag. And then kinahanglan ang church makugihon gayod nga mutudlo. Ginabansay ang mga miyembro alang sa buluhaton ug gipakaon ang ilang kalag ug gitagbo ang tanang panginahanglanong espiritual. Responsibility gayod kana sa iglesia nga tagbuon ang panginahanglanong espiritual sa mga miyembro, mga kaigsuunan. So, dili gyud sayon ang pagpamastor. Kinahanglan gayud nga ang schedule nato ato gayong ihapsay nga dili gayud mapasagdahan ang pag-evangelize, pag-equip sa mga kalalakihan aron mahimong mga evangelists ug dili gayud pasagdahan ang pagtudlo kining solido nga pagtulunan, kining stable nga pagtulunan ug pagtulunan nga nagatiman sa mga kalag sa mga katawhan. So pastoring, teaching, leadership. Ang giingon sa Hebrews 13:7, but pasabot ang pastor kinahanglan ihimplo sa maayong balita, ihimplo sa pagkabalaan, ihimplo sa kaisog. Dili gayud ang pastor mutalaw kay kauban man nato ang Ginoo. Ang Hebrews chapter 13 verse 7 nagaingon, hinumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios. Subot pasabot ang mga pastor kinahanglan gyud musulti sa mensahe sa Dios. Dili magtinapulan. Ang giingon pa direho, palandunga giunsa nila sa pagkinabuhi. Hangtod nga namatay sila og sunduga ang ilang pagtuo. So ang pastor nga matinud-anon gikinabuhi ang pulong hangtod sa kamatayon. Hinumduman kuno nato kana nga mga matang sa pastor ug iampo ninyo si Pastor Jeremiah nga una magpabiling makugihon sa pagsulti sa mensahe sa Dios, ikaduha nga matinud-anon nga magkinabuhi sa pulong sa Ginoo hangtod sa iyang kamatayon. Iampo nato ang atong mga pastor. Unsa ang kalidad sa church leadership? Hebrews 13:17. Tahura ang inyong mga pangulo ug tumana ang ilang sugo. So ang mga pastor aduna pud ay awtoridad. Kini sila walay pahulay sa pag-atiman sa inyong mga kalag. So ang pastor mo atiman gyud og mga kalag. Oh, kini sila walay pahulay sa pag-atiman sa inyong mga kalag kay maghatag man sila husay sa ilang pag-alagad sa Dios. Dili gyud basta-basta ang pastor panilngan mi sa Ginoo.
maghatag kami husay sa pag-alagad namo sa Dios. Sunod nga sentence, malipay sila sa pagtuman sa ilang buluhaton kung tahuro ninyo sila. Apan kung dili, masubo sila sa pag-alagad kaninyo, ug kana dili makatabang kaninyo. Pero ang mga miyembro nga musupak-supak sa pastor, dili gyud kana panalanginan sa Ginoo. Pero warning, walay tinuod nga karniro nga manungag. Ang manungag kanding lang. Ang tinuod nga karniro mopasakop sa biblical nga pagtulunan sa pastor, biblical nga instruction gikan sa pastor. Mo gani nga open Bible kita aron masayran gyud sa matag usa nga ang gitudlo o gimando sa pastor gikan gyud sa Biblia. Dili ingon og walay basihan sa Biblia ang gisulti sa pastor. So ang pangutana niini mga kaigsunan, mao ba kini ang matang sa iglesia nga gusto natong itukod sa atong dapit, sa nagkalain-laing dapit? Mao ba kini ang matang sa iglesia nga gusto natong matukod? Kinahanglan gayud nga mo decide ang matag usa. Okay. So, unsaon pagmintinar ang covenant sa iglesia? Ang iglesia covenant, pagpakigsaad ka na, gikasal ka sa lawas ni Kristo. Unsaon pagmintinar? Tungod kay ang mga Kristohano nag-struggle paghihapon sa remaining sin. Wala gyud mga Christians nga wala nag-struggle sa remaining sin, nahabilin pang sala. Kung ang usa ka tawo wala nag-struggle sa sala, basig dili siya Kristohanon. Ut pasabot, kung makasala siya, murag wala lang, wala gyud struggle, dili siya maguol. Oy, basig dili pa na siya Kristohanon. Nag-enjoy pa siya sa sala. Ang tinuod nga Christian adunay struggle sa remaining sin. Tungod kay ang Kristohano nag-struggle paghihapon sa remaining sin, nagtukod ang Ginoo og istruktura alang sa edification, pagpalig-on, correction, pagtulid. Ug kung gikinahanglan gayod, dismissal gikan sa church membership. Mo kini gitawag og excommunication, tangtangon sa church membership. Ang Biblia klaro kayong nagtudlo og church discipline. Disciplined church. Ang giingon sa Romans 15:14. Mga igsuon, nakasiguro ako nga puno kamo sa kaayo ug tanang kahibalo ug makahimo kamo pagtudlo sa usag-usa. So expected di ay sa mga miyembro nga tudluan ang usag-usa, nga ligunon ang usag-usa. Dili ra kini responsibility sa pastor, kundi responsibility kini sa tanang mga miyembro nga pahinumduman ang usag-usa. So ang punto niini mga kaigsuunan, ang pagtulid o correction, responsibility sa mga miyembro sa usag-usa. I-correct ang usag-usa gently, dili ingon og correction nga harsh. Diba? Gentle correction. It is a blessing, not something to intimidate. Ang correction. Panalangin ka na. Asa man ka na mabasa nato. Gikan kini sa baba mismo sa atong Ginoong Hesukristo, Matthew chapter 18, verse 15 hangtod sa 20. Ang giingon dinhi, kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya ug pakit-a siya sa iyang sayop. Adtua siya ha, dili ipamalita ang iyang sayop. Adtua siya, pakit-a siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung dili siya mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo aron ang matag sumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi. Sumala sa giingon sa kasulatan. Ug kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. Ug kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa kadili magtutuo o kubrador sa buhis. So, muna kini excommunication. Ang excommunication mao ang katapusang ang sa church discipline. Ug busa sultihan ko kamong tanan, ang inyong idili dinhi sa yuta idili usab didto sa langit, ug ang inyong itugot dinhi sa yuta itugot usab didto sa langit. Church discipline ang konteksto niini ha. So kung maka-decide ang iglesia nga i-excommunicate ka ng tawhana kay walay paghinulsol, gi-honor ka na sa langit. Ug pasabot, gibuhat sa iglesia ang gipadayag sa langit nga ang walay paghinulsol tangtangon gayod sa membership sa church. Ug sultihan ko pagayod kamo kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon sa pagpangayo bisag unsang butanga kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Again ha, church discipline ang konteksto niini, dili ang kaning mangayo kag kutse, mangayo kag sakyanan or alahas, mura magni gigamit sa mga health and wealth preachers. Church discipline ang pasabot nini mangayo kitag kaalam kung unsaon nato paghandle ang miyembro nga buluyagon nga nagpakasala. Muunay konteksto ana.
Kay kun may duha o tulo nga magkatigom sa ako ngalan, ana ako uban kanila. Church discipline ang context niini mga kaigsunan. Dili gyud nato sabto ng usa ka bersikulo nga atong gitangtang gikan sa iyang konteksto. Manubag ta sa Ginoo. So, mo kini ang mga ang-ang sa disiplina no. Una, private settlement. Adtua sultihi ang usa ka igsuon ug pakita siya sa iyang sayop. Kung masettle, edi okay, salamat sa Ginoo. Kung dili masettle, arbitrated or guided confrontation. Pagdala og usa or duha ka saksi, usually pastor and church leader. Ikatulo, public in church. Baga, duna na congregational involvement. Kung dili gihapon maminaw sa church, mo decide na ang church nga dili gyud ni siya Kristohanon o kay di man repentant. So, aduna pay sumpay kini sa mga sunod nato nga mga leksyon ang church discipline. Doon na kita'y mga questions, matubag kini sa sumpay pa nato nga mga leksyon. Daghan ra bang mga churches nga galikay aning church discipline. Pero nganong likayan man nato ang church discipline nga si Kristo man ang gatudlo niini. Dili matinud-anon ang church kung dili i-implement ang church discipline. Ang punto niini, ang langit mismo ang misilyo sa insaktong paagi sa church discipline. Kasagaran sa mga simbahan karon wala nagasunod niini nga pamaagi. So ang hagit, madawat ba nimo ang iglesia nga dunay hugot nga pagpakabana sa imong kalag or mas gusto nimo ang simbahan nga luag? Daghan kayong mga tawo nga mas gusto nila nga ang simbahan luag pero dili kana mo gipadayag sa Biblia. Kinahanglan duna gyud kitay pagpakabana sa kalag sa usa ka tawo. So, unsay gisulti sa Biblia mahitungod sa sincero nga pagtul-id. Ang sincero nga pagtul-id no, kaning ni ang sincere correction na kini sa Proverbs 27 verse 6 to 7. Maayo ang tuyo sa usa ka higala bisan og nakapasakit siya kanimo. Apan pagbantay sa halok sa kaaway. So, gentle correction. Bisag nakapasakit siya kanimo, maayo ang iyang tuyo. Kung busog ang usa ka tawo, dili siya mukaon bisan pagdugos. Apan kung gutumon, bisan pa ang pait nga pagkaon iyang pakatamison. So, dili tanang correction tamis, kasagara sa mga correction pait, pero mo'y atong gikinahanglan. Maayo ang tuyo sa usa ka higala bisan og nakapasakit siya kanimo. Apan pagbantay sa halok sa kaaway, kung busog ang usa ka tawo, dili siya mukaon bisan pagdugos. Apan kung gutumon, bisan pa ang pait nga pagkaon iyang pakatamison. Mao ba kini ang matang sa iglesia nga buot nimong mahimong kabahin? Mao ba kini ang matang sa iglesia nga buot natong matukod sa tanang dapit? Diri natapos ang atong pagtuon ni ining taknaa ug alang sa mga kahigalaan nga wala pa gyud sa atong Ginoong Hesukristo. Well, this is the biblical church life. Dili kini joke, dili kini komedya, dili kini dula-dula mga kaigsuonan. Seryoso gayud kini. Gumikan kay ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo, kaluwasan gikan sa pagkaulipon sa sala. So tungod kay aduna pay nahabiling sala, remaining sin sa usa ka Kristohanon, wala na siya giharian sa sala, pero aduna pay remaining sin, kinahanglan gayud nga adunay discipline sa sulod sa iglesia. Ang discipline nag-include og correction, reminder from the Word of God, rebuke from the Word of God, nag-involve pud kini og suspension, membership suspension, ato kining tun-an sa mga sunod nga pagtuon, and ang pinaka katapusang ang sa church discipline ay ang excommunication. Kining tanan gipabuhat sa Ginoo kanato alang sa kaayuhan sa tawo nga gidisiplina. Kay dunay gyud tay mabasa sa Biblia nga dunay gi-excommunicate, pero ang iyang excommunication mao ang gigamit sa Ginoo nga siya mibalik sa Ginoo. Natilawan niya ang excommunication, naghinulsol siya sa iyang sala o gidawat siya pag-usab sa iglesia. Daghan pa kayong mga questions niini kay daghan kaayong mga churches nga wala gyud mihatag niini sa pagpakabana. Well, higala, mao kini ang iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. This is now the church of our Lord Jesus Christ. Dili kini joke, seryoso gayud kini, and we love to become part of the church of Christ. Sa wala pa kita nahimong kabahin ni Kristo, nagiyanang sa kasalanan ng usa ka tawo, ulipon sa sala. Ug kun maabtan sa kamatayon nga naa pagyud gihapon sa pagkaulipon sa sala, unsa may paglaom nimo nga maluwas ka ug mapapas ang imong sala? Wala. Kinahanglan nga maghinulsol ka sa imong sala higala ug mo dagan ka padulong kang Kristo, musalig ka sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo nga mo'y basihan aron mapapas ang tanan nimong sala ug iya kang luwason ug pasayloon
ug isipon nga matarong sa iyang atubangan suluban sa iyang pagkamatarong. Come to Jesus Christ right now. Repent of your sin, believe in the sufficiency of His blood and righteousness, believe in His substitutionary death and resurrection, and you will be saved. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining takna, among gipangayo ang bunga niini, ug among gipangayo nga midulot gayud kini sa kasing-kasing hunahuna sa mga katawhan. In Jesus' name we pray. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.